Hi baby, for today's video, ngayon ako og mag-makeup. It's been a while. Mao na dyan niya ako ang comeback short wig. Charot. I want look na kanang pang Borikat. Kanang itong smoky na dash. Chika ako sa ko ang update na asa naman jud ko. It's been like 1 month. I don't know. Ambot lang wala ra may pakiday. So let's get started. I'm very chaka na juday. I'm very sad, very poor. So, ako sa ipauga ako ang face mask. Oh my gosh. Oh my god, dagan na kay kog mga jugas ay wala na ko kasabot. I'm so oh my god, wala ko kay baw. Magsugod ko sa akong eyes because ako ang base na kanatong awit lang man ako'y nabawa na ang foundation di rin mo siya angay daghanon was the greatest thing alive na conceal my dark circle sa eyes so that mag-start ako sa eyeshadow na pamburikat na look basta kanang crazy eyes juday like heavy na jud kayo ang labanay ang eyeshadow sis like ana juday laban. So, asa naman ko dahil, asa na akong career, kanang pamburikat na look, juday, like, makuyawan ang mga tao, dahil, like, makuratan na sila sis, na look, kanang comeback is real, comeback na kanang pamburikat, tanan, dahil. Hindi na, aura feel ako na balik na sad ni, pero, remastered na sad balik. Remastered, sige na natag remastered sis. Wang na jud ko dahil, promise. Sige na jud ko duwa og mga Mobile Legends, juday. May ginapasalamat jud ko na namitik na jud ko dahil. Ako favorite hero kay si Kuan day si Angela. Gamay ra makarelate ana day for fuck's sake. Day sige ko promise akong self if mamitik gani ko day dapat na jud ko mag-update. Man hindi ay grande ko mamitik glory day. Oh my god. Mo to siya day wala na jud ko panahon day imbis na pato ko i-upload unta sa YouTube wala na nako na-upload jud day. Day nagtanga na ako sa akong life sis. Wala ko kay bawon sa akong buhaton gani day. Nakalimot na gani ko. Kalimot na ko sa pag makeup day. Tutug sige kanang sige pislit sa Mobile Legends day mo nakalimot na ko sa akong pag eyeshadow tanan-tanan. Basin bati na kay ni day. Pobre na jud ko ani sis. Awayon jud ko ani day kay akong aura kay sige ra balik ra day. Sige ra balik. Nasa nimo og lain brush na limpyo day para soft jud imong smoky eyes. Gimingaw na ko ganaani day kaning dark. Gimingaw na jud ko og makeup day. It's been a while. Baan na lagi ko day murag nakalimot na jud ko sa akong pag eyeshadow ay. Gidugay na kay wala na ka makeup boss. Wala jud post, wala na sa nag live day. Murag wala na day paki day. Grabe. Amo na lang pag-influencer be. Day nabuang bitaw ko sa Mobile Legends day. Murag mora akong comeback day. Musulti ra ko nabuang ako Mobile Legends. Tong ugma na matug day mo tuog nag mga 7 sa buntag. Nag 3 di na ko kakuan day murag if magran ko mag video murag mawad-an ko motivation. Murag ano bitong kamatan ako kay kapoy kay stanan day. Mao na jud na day, mo na pinaka sad. Wa na kag black eyeshadow para i-deep ni diri. Bay na hinay ra jud day. Di jud ka ganahan intense kay work ka og black dapat ko na layered. Kag glitter glue. Ang sa ni na brand, ambot lang. Wa may napakita na brand day. Tutorial. Gimingaw na kog mga tanog comment, mag-like og comment. So, kung gikuha na palette di ay kay kanisha. Na color gold diri day. Ang glitter glue kay kuan man good siya na mosipa ang shimmer. Man kanisha na palette kay kuan ni siya glitter. So kuha na kag eyeliner. Kuha na support local jud na day. Kanisha na eyeliner is from Era Cosmetics. Sakto ba? Support local mo na yung eyeliner. Waterproof. Ano to ang tip kay kani? Chika ng triangle stamp hadlok ka sa makuyawan ko masira niya dahil kana mo to ma-mask dahil hadlok yung sira na word eyeliner ako ra na siya align para i-test out diba sayo na ang eyeliner. I like the eyeliner, it's so easy to use. Foundation na taday so ang gamiton is kaning concealer is kanang sayo na ni siya day. Minimal ra ni siya day. Base naman ta sa face mask. So mora na siya concealer na dili na siya mo foundation. Mo i-blend na gani ka kay dapat ko ana jud siya day pat. L'Oreal na ni na concealer ha L'Oreal na shade cashew. Nice kaya technique day, very effective jud kaayo, di ba? Concealer ra good na doy na cover up jud tanan. You don't need match jud ay no sakto jud ay no dili jud mo kailangan daghan any liquid foundation or something man imo ra jud siya i-target na asa ang kailangan i-coverage
Mga area na asa to mga kailangan ni ikuan coverage. Ay, radyo ako need dye. Naradyo diri dapita. This is the MAC foundation ni siya ha. MAC Foundation Pro Palette, whatever. Gamay radyo di mo need, girl. Sumora na ang mga coverage, di ba? Lahi radyo doy. Wow! Lahi radyo ako ang nakatonan sis. Nakay mo contour ko o cream contour. Wala ba na ako butangi diri? Yun ni NC something ish. Alam man wala ako nag-foundation kaayo. After ana kay imara na siya i-blend. Ngaw ali, gimingaw na lagi ko makeup no. Gimingaw na ko ani ay, it's nice. Mag-blend atong akong gibuhat cream contour na minimal ra jud kay to day. Na siya set og powder para after ana kay wala na kay buhaton girl. Ito powder kani siya na powder gimingaw na lagi ko tutorial ay mag-chika very light. Yeah, wala na ko kay ba asa na ko adto mo asa ko mo sugod og chika as in wala na jud day naglibog na gani ko unsa na akong mohang contour sa bronzer. Nagyapon ang mga shadow. Parang kag blush on na kanang bronzy ang color. Karami tong yan ang color. My favorite for you too. Ani na eyebrows kay ko ani siya a local brand. A brow soap. Ganang kag kilay na kanang hair gani ang effect. Pina flick jud kaayo ba. So I'm gonna show you how. I'm gonna show you how. Oni siya day in shade clear na siya black and brown. Wala pa naman akong eyes. Gituyon na ako kay na something special. So na siya free spoolie for kanina brand. Support local. Para ni siya wet og water any miss man imora na siya i-scrub sa imong spoolie. Ayun imora na siya i-brush up. Ang kag kanang kilay na kanang bitong makita ang hairs. Di siya sa mga kilay na naibuhok kaayo. Isa pa, if di ka ganang ani na technique, pwede ni mo siya himuon og eyebrow gel. Ito mo stay in place lang jud siya para dili siya mo move. Kanang bitong naibuhok na mo ubos-ubos. You know what I mean? Mauna siya. Na siya, di ba? Ana ra ka sa yun sis. Mara na siya mo pauguhon para magkuan na ka mag eyebrow pomade. Gamit ko ani kay ako ra siya i-outline dira ra ko to. Inana may mga hair. Di ba ni? Ana ra ka simple dai, very simple. So imong kilay kay on the place na siya on flick. So mora na siya. Oh my god, ang kanina look is so exciting. Na partnership is exciting kay ni ever. Thank you so much Paulash for sending this as in dai send niya tanan dai. So happy. Yung curlash curler gamit siya kay sa tanan. This is the curlash curler. Very unique curlash. Di mo makita i-focus na to. Basta vega kay mga information, mga chika-cheka, very nice, very vega dahil unique kini siya dahil this is very nice and it's metal. Pwede rin mo siya i-heat o blow dryer para bawg jud kayo. Sa na lashes kay kanang bitong walay boundary, walay kanang handle ang kilid ba. Wala gid siya katumurag kuan, to naay kuan diri ba. The typical lashes na naay board diri, kani siya kay clump jud siya. Or mag lashes ka or mag kuan ka, falsies ka, mo blend in ra jud siya. Imo ra siya i-ana. Vega jud siya dai. We're gonna test it out. Napay mga lashes. Kani sila kay 5-pack lashes ni Paulash. Can follow it by Instagram. Link down below. Tanan shop. Man, if ever near Cebu ka and naaraga pa sila reseller. Mo ni sila dai. Kaanan ako baka di ka po makita dai. Oh my god. So nanay mga ngan. Kanang bitong dramatic po dong natural. Vega ni siya. Pero ang muna ang pinaka-exciting, ang kanang bitong ang mink dye. Ang mink lashes jud dye. Kompleto jud na set dye. Oh my god. Paulash for sending this. Nice jud ang packaging. So gold. Muna gitawag na bar collection. Muna ilang mink. So muna ang pinaka-kusgan. Naay kusgan. Naay kanang very dramatic na. Say dramatic but wispy. Packaging. Vega kayang packaging. So gold. Very shiny. Diba? Nice kayang packaging. Oh, di ba mo reflect jud siya. Vega jud siya. This is the bar collection. Vega kani ba? Nice kaayo. Daghan jud siya. I have 8 kabuok man. We're gonna try 8 kabuok style. Oh my god. Wapo ka try ani ever. So thank you so much Paulash for sending this. Kilig ko da. Anana jud naka-PR na ko related sa makeup. Oh my gosh. Thank you so much. At last, for pila ka years of existing of ka-vlogger na ko dahil karon pa jud taon ko dai. Karon pa jud dai. Ginoo ko. Sadly, ang Paulash na sila hang ogulingon eyelash glue pero wala ko ana. So anyways, okay ra. Eyelash applicator mangyan ani ba?
Gamit sa ni siya if you're an artist like me or beginner pa kasayo na dyan ni siya dahil actually. Asa kong bet mo na akong suoton in the end. Dahil mabito gito yun ako ang una kay dramatic, isa kay wala. O diba? I'm gonna curl my lashes sa para ang kanidiri kay bawg siya. Para mo blend in na lang siya dahil. So, mo na siya. Ako i-try ang mga 8 ka-lashes. Makita nimo ang visualize na kanang bitong garahan na wear it as is. Na kanang more pina eyelash extension or na eyeshadow nag-dramatic dyo kaayo. Mora na siya. Ang packaging sa yung Paulash. Vega dyo kay gold. Di siya basic black back. Ano ko ba? Di ka pa makita ang style. Do, na dyo'y pulpul. Sana all. Mo ni ang style ni ko anday. Singa na. So, mo niya ang style sa kuan, sa kanang natural. Ano ba ito? Wala eyeshadow. Mura siya eyelash extension rasad. Nasa glam. Siya bagay sa glam. Pero okay ra gyapon siya. Taas. Taas per buwag. Pero nindot siya sa kanang minimal ra ang wala kay eyeshadow. Kanang eyeliner ra. Char. Kuan siya day. Kanang lagyo-lagyo gihapon. Pero kuan. Ato swayon. Mo na ang kuan what it look like. If similar tag eye shape or I don't know si tawag sa akong eye shape, muna lids mo guro ni. Din siya hooded ha. Muna lids I don't know basta ora na siya. So mo ni ang natural kana wala eyeshadow, wala tanan sa Aphrodite. Man mo ni ang na-glam. Bagay siya sa mga natural na eyeshadow si Aphrodite. Kanang bitong dili kayo smoky. Niya ba na ilagyo-lagyo. Pero mas napay mas vega pa na. Charot. Vega lagi Vega siya actually. Nice kaayo ang box, heavy. Ito siya dai pero tag-as siya. So let's try. Mo ni ang what it looks like. Vega siya sa kanang minimal na eyeshadow ay kani siya. Vega. Natural but wispy. Kanang itong kuan nipis pero taas-taas. Ang hair very natural ra siya. Bagay ra ni siya mga eyeliner. Smoky eye kay murag di kay siya makita. Walay justice kani jud. Monish. Lagyo siya. Vega ang Athena. I like sa Athena. Murag Vega ano ko sa Athena dai. Careful lang jud mo ani niya kay nipis jud kay siya. Is kayang ban. Ang style sa Aries. Tag-as siya na kuan. Minky. Mo na ang style sa Aries. Vega siya sa kanang normal na eyeshadow na sa glam. Oh wow, compatible siya sa glam. Tingnan mo. Murbet ni nako siya. So, mo ni ang style niya. Mo din ang style niya sa glam. Oh, Vega siya sa glam no. Ang lipstick is katong nude na sa na brown. Balik na dito dahil atong in a shade Amazonian. Okay, kani siya kay maraming siya orangey nude good. So, dapat siya i-brownish dahil. Di ba laban na kay mata dahil. Sipa kay dahil. Mukha na kong bronzer na color. Inani na color bronzer or something para mo darken na siya. Borikat look. Again, wala pa na contact lens. Mabutan ako contact lens. Mo ni akong aura na walay contact lens. Like siya kinina curler actually. Kani ang pikas kaya wala pa man siya na curl ang isa. Dahil kay pwede siya ka mag-curler with ko nanay pilok ka. Ano ang aura na pinaka-powerful sa tanan. Mahadlok siya ka ani dahil. Muna ni ang finished look. Muna ang pinaka-powerful aura na sa may tawag ani Borikat or I don't know. Thank you so much Paulash for sending these lashes all to me to try, to review, charot. Thank you so much Paulash for sending this. And then, yeah, maora ko masay. Bitaw maora na siya. If you guys doing well and keep safe. So, maora na siya. If you guys enjoy this look and see you on my next video. Bye! Outside the lines, don't you wanna get to know me? Fulfill my curiosity.